Pili parcel? 80. 80? Oh. Naisa gatos, 80 imo sa pilasa. Good morning matats. Oh, maulan nga kabuntagon. Siyempre, di mawala tong grasya diha. Tama na nagatatats ng hugas pagpupot. Na ibang si matats wa perte pagkadako ah. Nasa tong dako ibang si di. Tara matats oh. Grabe daw magsiya din ako. Bay, dagan ba? Sa lipot yung mga bangka. Dagan ba? Deliver tang. Balik pang gulo. Guwang na kay magsiya ni ba oh. Dako ah. Asol. Medya kilo mapud hapit. Grabe. Boss. Lami kay pritohon. Kuyugi sagdan. Pagkalami. Ano matas bisag ulan. Ala kayod. Na napi bagong naabot oh. Puro barilis kagana. Ubay-ubay yung ito isda deron. Oh. So dito, dagaglansa dito. Pikas. Mangit-ngit, maulan, nga kabuntagon. That's, oh. Good morning. Dako kay nga tubang sa tawang isda. Sobra gatos kilo sini matats. Grabe pagkadako ah. Yeka. Opat na nagtabang. Nakisay mo tulak ka na ron. Sauna daw. Pas anon ba? Alanganin pas anon ba? Ay, bali ang damyo. Tama din mo, bali. Sure. Strobo. Oh, bira. Moshak. Oh. Dan bigla. Ilawo na to ba? Sabi malaki kayo nagunit ana. Badigan para di magasgas. Oh, iba bang sulupin? Opat na mo ha? Apil de ko bira? Pili parcel? 80? Oh. Naisa gatos, 80 imo sa pilasa. 103. 103. Diesel. Kadako. Nana siya?